tan-aw asa man ta ato dapita nga sulugoon, no? Sa una, ikaduha ug ikatulo. Kamo ba? Dili ako, no? Asa man sa una, ikaduha, ikatulo. Ha? Kining atong ebanghelyo karon mao ni ang parable of talents, no? Nga gihatag sa Dios kanato, lain-lain nga mga talento, lain-lain nga mga grasya, di man pareho ang grasya nga gihatag sa Dios kanato. Mao nang mamalandong ta naa gyud dato, naay arang-arangan, naay pobre, tagaag 5,000, naay 2,000 ug 1,000. Ang importante niini unsa man tang klase sa sulugoon nga gitugyanan sa Dios ni anang maong mga grasya, no? Mahimong dako ang grasya nga gihatag sa Ginoo nato, but if we don't recognize that this is coming from God, mahimog niya siyang gamay. Mahimo siya siyang gamay nga grasya nga gihatag kanato. But if we recognize that this gift is coming from the Lord, dugangan pagid na sa Ginoo og daghan. Mao nang usahay moingon ta nga kwartahan man unta na siya, pero di man manggihatagon. Mao din na siging kasakit-sakit, mao din ang sige kamalas-malas, mao din ang daghan og problema. Pero pobre man ni siya, pero malipayon man sila kay manggihatagon man. Bisan og naay iyang gamay, iya man ipaambit ngadto sa iyang mga kaigsuonan. Mao ni ang kanang diwa ug hagit karon sa atong ebanghelyo. What kind of steward, what kind of servant are we that God is entrusting us so many things nga grasya nga gihatag kanato sa Ginoo, apan ang uban we don't recognize this gift as coming from the Lord, kundili moingon ta usahay nga gikan man ni sa akong pagpaningkamot, gikan man ni sa kabilin sa among pamilya, gikan man ni sa gihatag sa akong amigo, ginikanan, mao ni mao na. But if we recognize nga kining tanan baya hinatag sa Ginoo, gikan sa Ginoo, nanwa gyud tay problema kay magmapaubsanon man ta kanunay. And we say together with kanang si Saint Ignatius of Loyola nga moingon, for the greater glory of God, no? Nga ang tanang buhaton, ang tanan niyang nadawat, ang tanan niyang gihimo is not for him, para sa iyang kaymayaan, kundili ang tanan niyang gihimo para sa kaymayaan sa Ginoo. Mao sad ni ang gihimo sa mahal nga Birhen Maria, nga sa iyang pagkainahan sa Dios wala man niya giangkon, wa man magpasigarbo si Maria nga moingon siya magsangyaw si Kristo sa maayong balita, mag-ayo sa mga masakiton, nga magsunod-sunod si Maria nga moingon, ako baya ng anak, gikan baya na nako, no? Nga magpasigarbuhon ba pareho sa uban nga nanay, ma-honor ang iyang mga anak, no? Moingon nga ako man ng anak, liwat baya na nako, no? Na kamaong mukanta, ako baya ng anak, pero liwat na siyang papa kaya bag mo kog tingog, no? Di gyud moingon nga ako na siyang anak, pero gikan na sa Ginoo, ang iyang talento hinatag na gikan sa Ginoo, dili na gikan namo, no? Ako mismo moingon sa kaugalingon ta ba nga ako mismo kining tanan nga gihatag nako sa Ginoo, kinahanglan ako sa ning paambit, kay basin suktan ko sa Ginoo nga moingon asa man ang akong gihatag nimo nga talento, no? Pares bitaw anang moingon nga manganta ta, wa man gyud koy tingog, no? Di man ko kamao mo kanta. Pagbantay kay basig kuhaan ka sa Ginoo og tingog, kamao man gyud ta siguro mo kanta tanan, no? Bahala gyabag nga manayaw ta, adi lagi ko kamao mo sayaw, bantay og piangan ka sa Ginoo bitaw, basig mo ingon na ka nga wa na gyud hinuon, di na ko kamao mo sayaw, no? Kamao mo ko ani mga butanga, kamo lang diha kay di mo ko ganahan ana, no? Mga grasya man nga gihatag sa Ginoo kanato in another levels, no? Lain-lain nga level. Pero kung atong gamiton ni sa maayong mga butang and we recognize nga kinigikan sa Dios, mas mudaghan pa hinuon ang grasya nga ihatag kanato. Nadungog man nato karon sa ebanghelyo sa duha ka sulugoon, no? Tagaan og 5,000, ang usa 2,000, nitubo hinuon ang ilang mga kwarta nga gibilin kanila sa agalon. Katong agalon, of course, mauto ang atong Dios nga Amahan. Ang ikatulo nga sulugoon itagaan og 1,000, gamay na gani ang gihatag sa iyaha,
gitaguan pagyud, no, gitisok pagyud dito sa ilalom sa yuta. Mao nang wa mutubo ug mulambo ang kwarta nga gibilin sa iyang agalon. The same thing with the saint nga atong pistahan karon, si Santa Monica. Wa man siya mo surrender sa iyang anak nga si kisa ganito yung anak, si San Agustin, no? For many years, si Santa Monica nag-antos kang San Agustin kay imabay man si San Agustin. Daghan man siya bisyo nga gihimo sa iyang pagkaulitaw. Daghan siya dili maayo nga kasinatian ug dili maayo nga sumbanan sa katilingban. But Saint Monica prayed hard so much for Saint Agustin. Mao nang sa iyang mga pag-antos nga moingon siguro siya tingali ba sa akong pamalandong samtang nagbasa ko sa ebanghelyo ganihang kadlawon ko nga grabe ang gugma ni Santa Monica sa iyang anak, no? Bisan og daghan og dili maayo nga gibuhat ang iyang anak, apan padayon siya nga nagampo sa hilom diha sa iyang anak aron mahimong buotan. Unya sa iyang kahilom sa pagampo nahimo hinuon siyang santa together with sa iyang anak. Duol ra magid siya kaayog pista, magtupad ra maning ilang kapistahan tungod kay aduna may dako nga sugilanon sa ilang kinabuhi. The suffering of Saint Monica, the longings of Saint Monica nga mabago ang iyang anak has given so much love sa iyang pagigugma sa Ginoo tungod sa iyang mga pag-antos, no? Mao na mga igsuon nga dinhi sa atong pagpadayon sa santos nga misa, atong pangayoon nga tos Ginoo nga gitagaan ta sa Ginoo og lain-lain nga mga degree levels sa mga grasya. Usahay mo ingon ta nga kapait ba sa among pamilya, grabe naman ang among pag-antos. No dili mo siguro na pag-antos kun dili gasa na sa Ginoo, because God is inviting you to take up your cross. Share the cross of Jesus. Usahay mo ingon ta nga problema mo gyud ato makita kung mga negatibo nga panghitabo sa atong kinabuhi ang moabot. Tagaan ta og sakit, moingon ta kadako ba aning problema oy. Pero di sad nato makita ba usahay ang positive side ana. Tagaan tag sakit sa Ginoo, it's a kind of suffering, no? Gipaambit ta sa Ginoo sa iyang krus o gipangga ta sa Ginoo tungod kay gipahinumduman pa man ta niya nga tagaan ta kag sakit aron mamalandong ka sa imong kaugalingon. Tagaan ta kag financial problem aron mamalandong ka sa imong kaugalingon. Tagaan ta kag problema sa imong relasyon, imong asawa, bana, imong mga kaigsuonan, mga silingan, aron mamalandong ka sa imong kaugalingon. Mura man gud na siya og purification, no? Purgative stage ba, purgatorio. Mao nang uban mangutana, asa man dapit ang purgatorio, Father? Wa sad gyud ko kabalo. Kamo nahibalo mo asang purgatorio? No? Wala mo kabalo. Matod pa sa naay kailan akong pari, niingon siya, ang akong purgatorio, kung akong kauban, ang akong uban nga mga pari, nga mga libakiro o gimantayon, no? Mao ko na iyang purgatorio, nga ma-challenge siya kanunay, kung siya hilabtan na sa iyang pagkasiya, nga masina ang uban sa iyang mga binuhatan. Sa mauning akong purgatorio, mauning akong sakripisyo, kining akong kauban nga mga kaparian. Mao nang inyong pangitaon sa bang inyong purgatorio, kay para nako, whenever God is giving us a challenge nga purgahon ta, God is giving us that purgative stage, mauna na ang mga purgatorio sa atong kinabuhi. Kay human ni ana, dadon ba ta sa kahimayaan sa langit. Ug malampasan nato ng mga purgative stage sa atong kinabuhi, then heaven is very near to us, no? Di na ta mangita og asam na dapita ang langit, imperno, purgatorio. Langit kung maayo ang imong mga binuhatan o kauban nimo ang mga maayong tao. Impyerno kung adto ka sa mga dautan nga tao o dili maayo ang imong buhaton. Purgatorio kung ikaw mismo tagaan og mga pagsulay sa Ginoo, and you will accept these things, that this is a part of my coming home to heaven. That's why kinahanglan tong ebanghelyo bitaw nito ni aging Domingo nga mosubay ta sa sigpit nga dalan. There is no easy way in going to heaven. Tanan nga agianan padulong sa langit, masigpit, gamay, ug malisod ang dalan. Kana bitawng kantahon nato sa kanang mahal nga adlaw nga moingon tag,
dili sayon ang pagsunod kang Kristo. Daghang tunok ang atong pag-aagian. Busa kay ato man ang gidawat nga estado sa atong kinabuhi nga daghang tunok, atong pasanon ang atong mga krus ug ang mga tunok nga gihatag kanato sa Dios aron ikahatag kanato ang himaya sa gingharian sa langit. Amen. Manindog kita